Inday. Bunalan tabi. Balik. Di ka pa Akay! Kanay na ipaki mong ikog di ay. Mugreet lang muna po sa mga suking tigpaminaw ng inyong stasyonan. Mga sari-sari store, mga suking tindahan. Ilabi na ng inyong programa. Ang kabot sa akin buhi. Tawag na lang ko ninyo kadong. Fresh graduate. Sa edad nga 24 anyos. Tama-tama lang ang among pamuyo. Akong papa na trabaho. Akong mama na po'y trabaho. Ginagmay trabaho lang. Ginagmay negosyo. In short, small business, very ha. Achichi. Inday. Nagwalo ka tuig na ko sa kolehiyo. Gikapoy na lang kong eskwela. Kapag eskwela. Kapoy na kasi eskwela. Og ikawalo na po na ako nga kurso. Tungod kay sige lang ko og shift. Ang tinuod. Tungod kay gikapoy na mag-og eskwela. Kapag eskwela. Gikapoy na kong eskwela. Gidiskartihan ako aron makagraduate na lang ko. Wagay ba nga akong ginikanan sa kong gibuhat? Kapoy kong eskwela. To make the long story short, akong gi-shortcut ang akong graduation day. Og tinhi nagsugod. Ang kato, tsako kita Ko hani, nag-uordo ko ang atong anak karos apa magida mo human. Tinguwang na lang ko. Ako Masino niya mamatay na lang ko di pa na mo graduate na. Ikaw lang, manlok ka ba? Ikaw ba, bigyan si sugas-sugas kag mamatay. Ultimo tuloy ka ni manlok ka ni kag. Kapag ka nabakunahan o ka na Scud missile. Ilagan. Ikaw ba? Ito na lang ko magpabakuna sa North Korea. O gani, ikaw ba? Makagraduate na lagi ng ato anak, ha? Di ka pa na kung pa-eskwela na niya. Walo na ka kurso. O niya, walo ka tuig na skolehiyo. At sa eskwela mong anak, ha? Nagpilig-pilig lang yung kurso. Nagasto-gasto na oray kung itigom ko to. Nakapalit na kuno ng kuan. Motor nga ex-army. Ikaw noon, maglay pagkakabalhabala lang ang tiguwang na nimo. Ikaw ba? Ayaw ko pag-inanahan. Ako, wala ko na himong, what? Bugiro bining tiguwang nga ba? Usa kay lahi ang tiguwang nga ni? Ano, kay Ilonggo siguro ni? Nakaibigon na. Wala. Basta kay kaliwat ninyo, han? Ilonggo ka, han? Di, buladon ko. Mas tikalon man ang buladon. Ikaw ba? Pero di magka-autorize siguro kay bulanon man ka.
Basta, ingnan na mong anak. Di na ko gusto mo pa eskwela. Di ako di sa mong graduar karang tuiga. Ako lang istoryahan ni mong anak. Han. Sige, Han. Istoryahan na. Sige, Han. Ako'y bahalaan. Ha? Oy, Kadong. Mo, Ako kay mong amahan. ano man? Wala nakakakurso. Magsiyam na nakakurso ng imong kuha ng sulgo mo. Kaya pasaran na imong kuha mo. Imong kurso ni mo. Samang ka. Nag-graduate pa ka karon. No? Saman. Karon pa mo masuko nga. Wa pa mo naanad, ma? Ikaw, ano may mga kawanaan mo? Ginaliman ka mangita kwarta mo ako, ha? Ay mo, kuhan mo imong amahan? Ha? Grabe kay Kado, ha? Sakit kayo ko kasing-kasing kong yaw-yawan na ibong amahan kay tungod kay ikuan ko no kanako, pinangga ko no kanako. Ha? Ay, pag ginagado. Lagi na, mas kailang kong tarong. Mara na ikabtangan, hindi matawat sa mga kawatan. Asa naman ang uyab-uyab, hindi ko mag-eskwela. Dara mo na dahi. Hindi ko mag-eskwela, asa na po sila. Do, ako Apoy na kasi balik-balik paminaw na inyong tambag mo eh. Uja, usap na yung gusto mo kami mo di mo? Ha? Ha? Layo pila na, ha? Ayaw ko paludha. Ayaw di paludha nga yung ginikanan, do. Ha? Kasabot ka? Ayaw! Ayaw! Saong na ako. Bro! Bro, naglibog na ko. Ako, bro. Di-eskwela na lang ko, bro. Mawag na nga akong tirada. Napagaw na lang ko aning akong trabaho, bro. Ano bro, di na kaganahan na yung trabaho? Ganaan kay ko na akong trabaho. Pero sortihan ta ka, bro. Sortihan ta ka, bro. Eto tas bulton, bro. Kapoy, mabilyar na punta dito la. Nakoy kaila dyan. Boy Chiripay. Nakoy kaila na sa bulton, bro. Sinitrada bro. Mga diploma ba? Pinod ka bro. Dili malata bro. Bro, siya gusto ni mo. Isa ka tuig, duha ka ka, tulo ka eskwela nga nag-graduate ka? Saman? Guwapo na bro. Ha? Sige na bro. Sige na bro, tabangin ko bro. Bi. Bro, gusto ka mo naka-diploma sa ADO? Ang dili dato undang? Gusto ka na bro. Sa PWC? Kana bro. Permite way klase, gusto ka na, bro. Gusto ko na bro. Ug sa katong GMSF bro. Dili katong sa Juan RMC. Ano man to? Sa Ramini College. Gusto ko na bro. Sige. Gusto ka na? Sige bro. Umanda, tara. Ay, tara. Grado, gusto ka grado? Tagaan ba ka grado nga dako kayo, bro? Anong mga platuan tanan bro? Ay, say kay platform, gusto ka platform? Platnos, gusto ka platnos? Tara, bro, tara. Sao talaga ko ni mo akong pari dito sus kabalo baka gali baka buk anak ato. Han, ayaw na Ang kaguli, Han. kamaguwagan kay classmate pa ni Han. Kadong. I-graduate talang 5 si Kadong. Wa pagyam. Mania! Agay. Paminaw ba? Mag-imot ba na yung kay Han, ha? Pagtarong niya ha? Sige, usa pala. Han, maminaw, Han. Ikaw ba? Ayaw kagulong di ka-graduate mong anak. Kasi tuwing mag-graduate na lagi na. Mura na nag-iingon ni mo nga kanang iyang graduation ba? Mura na bitaw way utang karon ugma na. Kaya pagkaugma, way utang karon ugma na. Mura tingkada rin mo siyang graduation. Dili lang. Ang gusto naman gud nako, Han, nga happy ka. Kaya mahappy ko ani nga kanatuig na kurso. Han. Charan! Ay, si Charan-Charan niya ba? Si Charan na Anak. Asa ka
kagikan? Ma, relax. Anong karoon na ka? Ha? Siyempre, graduate na ko. Mao pa? Mao ba? Unsa? Magdungan ako sa duwabe. Kaya murag na siya ko. Sige. Mao ba? Maog yan, ma. Pa. Anong nagkagraduate na ka nga ba makisunsod, be? Kasi may sunsod. Tulo na ka diploma kung dahil sa inyo. Dok, grabe naman. Ado, ang dili dato undang. Yan pa yung diploma sa PWC, kanang klase o kaning RMC. Marami ni college. Ma, pa, sultian ta mo. Grabe naman. Dok, tinood ni Dok. Pa, kabalo mo ka itong mga higayon nga, ingon ko nga mo ambak ko og kurso. Giatik lang tamo pa sa ilo. Ikaw nga ni mo eskwela ni tulog eskwelahan? Una na ko ng adili dato undang niya. Sunod din ko sa permiway klase niya. Gisudlan din ako ng Raminicali. Muna tinuod niya, mapa nga. Kuan ka ng eskwela niyo ko para sa inyo ha. Wala ko nagbinuang. Anak, salamat kay anak ka. Hindi ko katuungan sa anak. Kanoon din ay Anak, sinuod gina na ning kamot ka, anak. Pero di na ako makita si mong nga ning kamot ka. Wala mo kabalo, wala mo masayo. Gaw-gaw pa lagi mong kamot kasi nagduwag bilyard. Nagagaw-gaw dito ko para nagbalhin ako sa page sa libro nga akong istadihan, pilit yung kayo. Ang pasas kinuko. Salamat kayo, anak. Sa tanong katuigan ka, nagdahon ko nga nagbinuang ka karon, nagtinarong ko ginay ka. Lagi maog yun. Pasaylo abi anak. Okay na pa, mapasaylo na tamong gisutay sa tamong. Asa ka anak ka bright sa itong anak? Tulog ka buok ang iyong diploma. Mao. Di ka saan, dili na ito undang. Masilikan. Kuy klase o niya. Sa Raminicali. Masilikan, palakpakan ako sa ako, anak, palakpakan. Salamat din. Salamat. Pasabot anak, tulong magkabok imong gigraduitan na eskwelahan. Ha? Tulong punta ka ditson. Tulong ka rin, anak. Salamat kayo. Karang isang kay kahira lang kayo butakal na. Butakal ka na yun. Kabalo ba ka, anak? Sus, kato isa na matay na lawa pa yung kinigraduate. Gibok ka na yung anak, gibok na lang ikaw ka na. Pero kung graduate na siya ka, sus, plakwan pag ito na grado. Sus, bisag plakdos na kung ano pa. Plakwan siya na grado. Anak ko, Salamat po. Antay sa na anak. Karo sa mo sa mong paso, ano yung sa mga eskwelahan na itong unahon? bitaw na. Tama din, no? Actually, mapa, humana ang revision, anak. Mana? Yung sarap ang human. Di pwede na. Gusto ko mapaso na kabutang din sa tulog ka eskwelahan. Library pa gani? Magna cum laude. Di sa pika sa Raminicales cum laude. Di sa Permeway klase, summa cum laude. Kasi may di tao na nagmong mga medalyon. Ako lang ba? Kaya gusto lang kita mo surprise. Karami medalyon. Charan! Ay! Naagigibig. Baligang bidal na bagi. Asa kita naman ni Kwani na may presyon eh. Bitaw. Sa Z-Mall. Sila may nagkuha na anak ka. Wala mo ko. Kanindot na kami tayo siya na kung anak ko. Anong manibidal nga na may basketball na may bola. Ang isa pa na ako. Si Pajik, magsiguro rin. Anak ko, congratulations kay anak. Ay na si Pangutana. Ay na Hindi mo pasurun kay Red Alert. Ron ng Davao, lisod kayo. Pao ba? Gubot kayo. May nagdiri na lang ta. Maghanda na lang na. Sige anak. Sige na wala ko. Anda na itong litson. Imbitahan na ng kapalitihan o siligan. Magkumbira ta. Magkumbira. Sinsya naman siya ko eh. Si maihaw dito mga babuya o hinungdan ba? Saan na po? Pangayo, alam ko pa sa iluhan eh. Hindi ko siya kumugraduate. Ma? Oy, anak ko sa ka na nagpalit mo mo laptop. O yan, ipalit pa mo ka ni mga Nakakaya, iPad sa mga cellphone. Dapat yung Apple Spy.
Tapos pa nga kuhan ka nga, paling tab-tab. Daga na, nang ipalit yung gadget eh. Ay, padala lang tab, gibabasa tab. Ay, para na sa buha kayo mo graduate na kung kanya. Di ba, mula sa 8 ka tuig. Tulo ka eskwelahan ang graduate sa konak. Magna suma o cum laude pa dyan. Ma. Dili matabas-tabas na. Pa, sorry kayo, dili bitaw ko mo graduate. Usa! No. Pabuhat rin ako ng mga Dili. diploma. Dili, anak, dili ko ka to. Ay, wow, kapata. Ako po magpasakit-sakit po. Kaya takin na migdoon si mga amahan. Siba. Siba. Simon. Ay, Siba, no, sa naman. Wala Simon, kaya takin mo ko. Si Simon, pagsuras, bago. Pa. Wala, katiyo na may kasi kapabalik. Nalabaw ni Bangalin kung gusto ko na. Bata, kayo ginailanaan eh. Ikaw ginailanaan eh. Nangay mo ng professional ang ako mga Napagaw.